Tungod sa kusog nga pag-uwan nga nasinati gahapon sa Samar areas, nakasinati og pagbaha ang duha ka mga barangay. Usa niini ang Barangay San Andres. Gani nagtinabangay ang mga kawani sa Catbalogan CDRRMO, Catbalogan Fire Station ug mga volunteers. Usa sa ilang gitabang kining upat pa lang ka buwan nga masuso nga gibutang niining planggana ug gipayungan pa. Samtang ang uban naggamit na gyud og PC ug life jacket sa pag-rescue sa mga bata, tiguang ug bisan mga hamtong nga na-trap sa baha. Matod sa Office of the Civil Defense Eastern Visayas, nga mihubas ra usab gahapon ang baha alas 9 sa buntag. Gawas sa duha ka mga barangay sa Catbalogan City, wala na hinoy laing lugar ang nakasinati og pagbaha. Dugang ni OCD 8 Director Lord Byron Toricarion nga wala ra usab sila'y natala nga pagdahili sa yuta. Apan gipay mangnuan nila ang publiko nga dili gihapon mo kumpiyansa. Samtang karong adlawan nagpadayon ang pagpang-apod-apod og ayuda ngadto sa mga apektadong pamilya sa pagbaha sa Catbalogan City.